Guys, dyan na guys, among bisita guys. Gikas kaninga guys. Tanda-tanda mo guys, kailapog sanahan guys. Kaway-kaway na gamang bisita guys. Uy, ito lagi na guys, dyan napit guys, kailapog guys. Mapagit pasuot ka diri. Pasuot man Siyempre ha, malubong ang ligid. Guys, nabay tubig ya guys. Ay na guys, diganda madaan guys, magkalapok mo guys. Dito na guys, dito guys, aking. Guys. Oh guys, minsta mo pondri guys ha. Diyo, di araw guys, nakaping guys oh. Diya guys, lini rubrido guys, bongbong na pa rin napita. Haman itaw dia, haman bay. Hello. Diya guys, oh lini. Ganda man mo diha. Ligotong guys. Ligotong. Nakanatak na. Ano mo ligotong? Ilat ang butong. Adyo, ano ang mga kanu? Ay, natakot ko. Okay diri. Oh, diyan na, sige, lingkod sa mo, kay magbatak sa ta. Sila ni mga supporter magtapad na doon ba si Lini o si Duterte oh. Oh, Duterte oh. Oh, sus, oh. Nagkasinabot na sila guys. Wa pa nagsuot din ni Marcos. Mo ni guys, yan ang among mga butong. Oh. Namutar kita. Kaon ka nga bayong na gabi guys. Arang pagkabayong. Ah, kumbati na guys. Yan na. Yan na guys, oh, yan na guys oh. Amo gusto kay gagaw guys oh. Amo ini ano. Yan na guys. Pinansil sa karang inimyan sa butong. Guys, wala mo pinansil Oh, kinilaw. mali guys oh. Guys, amo pinansyel guys. Dia guys. guys oh. Oh, dia guys oh. Lido guys. Oh, dia guys bumisita mo ni. Oh. Ibalik ka masuk. Waya sino pa kapakane. Uy, katami isdok sa bawit. Sa kalubian no. Sa kalubian. Nanghit sa kalubian guys, wala sila makupras. Kaya na. Dito yung kalubian eh. Basta ko tito nakuha na ito. Amang imo else. Kan lagi sama ni. Kung ko ang maguyang. Ay. Kuan ano ron maguyang. Manghuda ni. Nalingaw ang mga chikiting oh. Ang paano? Ala ko no. Bata pa po ni ako. Libre ning butong, libre kaon. Albutong to dito. Kayon ja, tara po Singapore dito onja. Kagana ibakasyon diri pinto kada kaon libre ta. Nasulid ko. Wa, di ka kalibre nokos kay mahal sa kangge. Siyudad man injo. Ang diri guys, sos nokos imo guys. Baga na mo na sa kuan. Pero presko, diri presko. Presko kayo, bagso kayo magutakay na mo. Sino ako di matabang. Nga di. Presko mga jud. Kayo magsara dito sa gusto mo. Ngay, ayan diri ruma. Original na to na nokos. At tubig bali to diri ah. Saan diri sa bisan tubig? Bigo atong kuan oy. Ang litro pista. It's been raining in Leyte. Basta magtinabangay ga jud mga memes o manindot jud ang resulta. Ang nagpintalaan ni nga sa among pajag si Jimwell o si Mark. So sila jud nagpintalani so ara kanindot na nga jud among pajag murag kanang colorful na siya murag na kinabuhi ba. Biskan pa sa mga pagsulay nga nahitabo sa kinabuhi. Sige, move on ra jud ang tanan kay ana man gyud ang kinabuhi. So nalipay man gyapon ko kay ang mga bata nagtinabangay ana po yang igagaw ning tabang si Mikmik ang maoy nanilhig kay gilumutan ang salog sa bala sa sa payat. Morning guys, among hinayar guys oh guys. Giukasan ra guys oh guys. Morning nga buta nga bata guys. Anak ning Lerma po mo guys. Oh guys. Welcome guys to my vlog. Oh, welcome to my vlogs guys. Hello na diri guys, gijiligan guys. Para makita niyo. Ang kayo taga video. Gi-hire ko para taga-video guys.
Oh, sexy body. Picture machete, guys. Oh, limpyo na oh. Limpyo horns oh. Limpyo horns na. Oh. Limpyo horns na oh. Hello na guys. Limpyo horns na oh. Babaw. Okay guys, diyan nami guys, sa paya guys. Diya si Clyde guys, nagsugba guys. Diya guys, kalami oh, sinugbang manok. Kadungag nami. Si Midjoy, ang yagaw guys. Busy guys sa cellphone guys. San sounds me diri guys oh guys. Pabukid sa mi guys. Diya mo bisita guys, diya guys. Diya mga DOG guys, amo bisita diya. Diya. Stilan, ganda mong bisita guys, oh guys. Digutom na siguro ni guys. Kalami sa sinog ba guys? Na guys, ngayon na meron guys. Mano yung mga pagkaon guys? Sinugbang manok, adobong manok, saging, pipino.